Ang buntag sa atong mga kaigalaan ug mga kigsunan diya sa Jimenez, labi na sa atong mga kigsunan diya sa Jimenez Eda, gipanguluhan ni Deacon Rico Sarin. Og inasab kita sa atong pagtuon karon sila atong bag-ong leksyon, ikaduha nga leksyon sa atong kurso sa korespondensya sa Congregation of Yahweh Jerusalem. Ang topiko nga atong pag-isgutan karon kining una nga parte sa atong pagtuon, unsa ang tinuod nga paghinulsol. Sugod kang Adan og Eva or Kawa, ang matag tawo gawas kang Yeshua Mesaya nga nagpakatao alang kanato sa sud sa 30 ka tuig, naglakaw nga supak sa dalan sa kinabuhi sa Elohim. Kitang tanan nakaamot sa atong bahin sa mga sala nining kalibutan. Sumala pa sa Roma 5:12. Atong basahon ang Roma 3:10 hangtod sa 23. Kini nagaingon, ingon sa nahasulat na, walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. Roma 13:11, walay usa nga salabutan, walay usa nga nangita kang Yahweh. Ang tanan mitalikod, sila nahimong walay pulos sa tingob, walay usa nga nagabuhat og maayo, bisan usa lamang. Ang ilang tutundan mao usa kalubnganan nga giablihan, sila migamit og limbong uban sa ilang mga dila. Ang lala sa mga halas nga malala anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil, kansang baba na puno sa panunglo o kapaitan. Ang ilang mga tiil matulin sa pag-ula og dugo. Ang pagkalaglag og pagkaalaot anaa sa ilang dalan, og sila wala may balo sa dalan sa pakigdait. Walay kahadlok kang Yahweh atubangan sa ilang mga mata, kaya ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya ni Yahweh. Kitang tanan nakahimo sa mga buhat sa unod, nagtuman sa hilabihan nga mga tinguha sa atong mga hunahuna ug mga lawas, tungod kay kitang tanan naglakaw sumala sa dagan niini nga kalibutan nga gitakda sa prinsipe sa gahom sa hangin. Efeso 2:2-3. Tungod kay nakasalaman ang tanang tao, ang tanan nakaangkon sa silot sa sala, nga mao ang kamatayon, ang paghunong sa kinabuhing dayon, sama sa gipahayag ni Apostol Shaul. Unsa man nga bunga ang imong nabatunan, kaniadto sa mga butang nga karon imong gikaulaw, kay ang katapusan ni adtong mga butang nga mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Roma 6:21 o 23. Ang tanan nga mga tao nga wala maghinusol sa ilang mga sala anaa sa espirituhanon nga kamatayon, spiritual death, nga naghulat sa pagpahamtang sa usa ka makatarunganon nga silot nga kamatayon. Kini nga silot nakuha pinaagi lamang sa pagbuhat sa natural nga paagi, pagpakasala. Apan si Yahweh sa iyang dakong kaluoy ngadto sa katawhan, naghatag og paagi nga kita makalikay sa pagbayad niya ng katapusang silot. Kay gigugma pag-ayo ni Yahweh ang kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Juan 3:16. Isip usa ka mahigmaw nga mahan, gusto sa Elohim nga kitang tanan sa katapusan muangkon sa sakripisyo sa iyang anak, si Yeshua Mesaya, alang sa kapasayloan sa atong personal
nga mga sala. Roma 5:8 ngadto sa 9. Apan ang Elohim nagpadayag sa iyang gugma kanato pinaagi niini nga kita mga makasasala pa. Ang Mesiya namatay alang kanato, labi pa gayod kay gipakamatarong na kita karon pinaagi sa iyang dugo. Kita maluwas gikan sa kaligot-got pinaagi kaniya. Ang mga buhat 2:38 nagsummarize sa proseso sa kaluwasan sa usalang ka bersikulo. Ug ang pinaka unang pulong niya ng importante nga tudling mao ang paghinulsol. Hinumdumi usab nga si Yeshua mipahayag, apan kung kamo dili maghinulsol, kamong tanan sa samang paagi malaglag. Lucas 13:3 og 5. Apan unsa ang tinuod nga paghinulsol sa panan-aw ni Yahweh? Ingon sa gipadayag sa iyang inspiradong pulong. Unsay nalangkit niini? Unsay kinahanglan natong buhaton? Usa ka pagbag-o sa direksyon. Si Yahweh nagsulti kanato nga adunay usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton sa dili pa niya gamiton ang sakripisyo sa iyang anak aron pagbayad sa silot sa atong mga sala. Kinahanglan ipakita nato nga dili na nato gustong magpadayon sa dalan sa kinabuhi nga musangkot sa kamatayon. Dalan nga musangkot sa kamatayon. Gihimo nato kana pinaagi sa pagbag-o sa atong paagi sa pagkinabuhi. Ways of life, no? Kana nga pagbag-o sa direksyon mao ang paghinulsol. Ang magbuhat og ang mga buhat nga supak sa balaod ni Yahweh nga mao ang sala. Ang sala mao ang paglapas sa bisan unsang mga sugo ni Yahweh. Matikdi nga ang biblikanhon nga kahulugan sa sala. Kung 1 Juan 3:4 ang matag usa nga nagabuhat sa pagpakasala, nagabuhat usab og kalapasan, ug ang mga sala mao ang paglapas sa Torah. So morning definition sa sala, ang paglapas sa balaod. Ang paghinulsol sa sala nan nagpasabot lamang sa pagbag-o. Kita mo talikod gikan sa dalan sa pagpatuyang sa kagalingon ug moadto sa dalan sa paghatag. Kita mo talikod gikan sa pagkahakog ngadto sa pagkadirihakog. Mitalikod kita gikan sa atong dalan ngadto sa dalan ni Yahweh. Sa diha nga kita magsugod sa pagpakita sa atong kinasing-kasing nga tinguha sa pagbag-o og mangayo kang Yahweh sa pagpasaylo sa atong mga nangaging paagi sa kinabuhi, iyang gipadapat ang sakripisyo sa Misaya alang kanato. Dayon kita mapasaylo og mahigawas gikan sa pagkasad-an og silot sa atong nangaging mga sala. Ang silot nga sa kamatayon wala na magbitay sa atong mga ulo. Gipatin-aw kini ni Pablo o Shaul niini nga paagiha. Pinagi sa usa ka labaw pa nga ang dugo sa Misaya nga pinaagi sa walay katapusan nga espiritu mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto kang Yahweh makaputli sa inyong tanlag gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa buhi nga Elohim. Hebrehanon 9:14. Unsa ka maluluyon ang atong mahigugmaong magbuhat? Atong sugdan ang pagsabot sa mga detalye niining mahinungdanong lakang padulong sa kaluwasan. Ang natural nga estado sa tao. Giinspirar sa Elohim si Propeta Jeremiah sa paghulagway sa sukaranan nga mga sukaranan mga motibasyon sa hunahuna sa tao sa unsang paagi ang atong magbubuhat naghulagway sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Jeremiah 79, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang o kini walay kayuhan kinsay maka
hibaw ani. Sa Roma 8:7, kaya ang una sa unod maoy pakig-away, pagpakig-away sa Elohim, kay kini dili ilalom sa kasuguan sa Elohim, kay kini dili mahimo. Sa 8, og sila nga anaa sa unod dili makahimo sa pagpahimuot sa Elohim. Unsa ang mga kalagmitan sa kalibutanon pisikal nga paghuna-una? Mo kining na lista diri sa Galacia 5:19 ngadto sa 21. Karon ang mga buhat sa unod dayag nga gipadayag nga mao ang pagpanapaw, kahugawan, pagkamaibugon, pagsimba sa mga mini nga makagahom, pagpangungo, panag-away, pangabugho, kasuko, panag-indigay, pagkagahi og ulo, pagka bahin-bahin, mga hersiya, kasina, pagbuno, paghubog-hubog, og mga butang nga sama niini, nga mahitungod niini gisultihan ko kamo nga daan ingon sa akong giingon kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Elohim. Juan 8:44, kamo iya sa kaaway nga mao si Satanas, ingon nga ang amahan ug ang mga kailibgon sa iyang amahan buot ninyong pagabuhaton. Kadto may usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya wala mobarog sa kamatuoran tungod kay walay kamatuoran diha kaniya. Sa diha nga siya magasulti og bakak, siya nagasulti gikan sa iyang kaugalingon tungod kay siya bakakon ug ang amahan niini. Efeso 2 ngadto sa 3, dili kamo kaniadto naglakaw sumala sa dalan niini nga kalibutan, sumala sa kabubuton sa magmamando sa pagbulutan sa hangin, ang espiritu nga nagalihok diha sa mga anak sa pagka dili masinugtanon sa maong mga buhat, diin kita usab na hugawan sukad pa sa sinugdan pinaagi sa mga pangibog sa atong unod nga nagabuhat sa mga butang nga kabubuton sa unod og sa kasuko, bisan sa kasuko sa mga anak, ingon nga ang kasuko sa kinaiya, ingon nga mga anak sa unod og ang kapungot sa kinaiya. Bisag dili katuohan ang kinaiyanhon nga kahimtang sa tao nga sagad gitawag nga kinaiyahan sa tao, walay lain nga naimpluwensyahan sa katawhan gawas ni Satanas nga demonyo. Si Satanas gipadayag nga ang Elohim niini nga kalibutan. Si ikaduhang Korinto 4:4. Kinsa naglimbong sa tanang kanasuran, binadayag 12:9. Siya dugang gipadayag ingong ang magmamando prinsipe sa otoridad sa kahanginan, ang espiritu nga karon nagabuhat diya sa mga anak sa pagkadili masinugtanon. Efeso 2:2. Si Satanas nagabuhat diha sa mga tao pinaagi sa pagsabwag sa iyang mga kinaiya ngadto sa ilang mga hunahuna. Gigamit sa kaaway ang modernong teknolohiya og labi na ang radyo, TV ug internet. Iyang gisibya ang mga kinaiya sa garbo, kakawangan, kahakog, kaibog, pangabugho, pagsaway, kasina, kasuko, pagdumot, kasilag, kapaitan o rebelyon nga nadawat sa atong mga hunang-una tingali sama sa radyo nga nakadawat og electromagnetic signal nga gigipagawas sa mga radio transmitters. Kinayahan nga iyang gisibya sa atong mga hunahuna ug atong gipahayag sa lain-laing mga paagi. Apan walay tawo nga napugos sa pagtubag niini nga mga kinaiya og mga aghat gikan ni Satanas. Ang kaaway walay gahom sa pagpugos ni bisan kinsa sa paghunahuna o pagbuhat og sayop. Ang problema mao nga siya ang
Elohim o otoridad sa sistema sa kalibutan. Ug ang kadaghanan nahigugma pag-ayo sa maong sistema aron maghinulsol mugawas niini og mabalaan. Mas gipalabi ang paghigugma sa kalibutan kaysa sa mugawas niini og maghinulsol aron mabalaan. Bisan pa niana, ang walay pagduda nga mga tao automatic nga mubuhat ni ana nga dili makaamgo kung unsay nagakahitabo sa ilang mga hunahuna. Kadaghanan sa mga tao nagpaanod-anod lang. Naanad sa mga tao, naanad sa pagtubag sa mga pag-aghat ni Satanas. Siyempre, adunay pipila ka pisikal nga mga tinguha sulod sa tao nga dili sayop. Good intentions sama sa tinguha sa pagpreserbar sa kaugalingon. Apan sa diha nga ang kahigal ug ang kaugalingon nga kinaiya sa pagkuha mosulod sa hulagway, kini nga mga tinguha mahimong sala ug ang sala mao ang paglapas sa balaod ni Yahweh. Ug bisan tuod ang tawo nga mga binuhat sa kinaiya, ang mga tawo sa gihapon adunay kagawasan sa pagpili og pagsukol og makalikay sa mga sibya ni Satanas. Apan ang hunahuna sa tao ubos sa impluwensya sa pagsibya ni Satanas, nahigugma sa iyang kaugalingong kalabaw sa tanan. Kini hakog. Sunod sa iyang kaugalingon, kini nahigugma sa kung unsa ang iya o sa usa ka paagi konektado na ini. Mga tao, material, nga mga kabtangan, mga konsepto o guban pa. Kining tanan bahin sa mas dako nga kaugalingon sama sa gamay nga imperyo. Kini ang kaugalingon nga gihigugma sa mga tao una sa bisan kinsang tagagawas. Ilabi na si Yahweh. Bisan sa daghang mga higayon nga usa ka tawo nagbuhat sa usa ka butang nga ilang giisip ka maayo sama sa pagtabang sa mga kabus o sa kahigala o sa kahigala, ilang gibuhat kini alang sa sayop nga motibo aron makita sa tao ang og ipataas tungod sa buhat. Walay usa kanato nga maayo gawas sa usa ang Elohim. Kini tungod kay siya lamang ang adunay putli nga motibo 100% sa panahon. No? Sa tanang panahon. Mateos 19:17 kaniya giingon kaniya kay kamo kay unsa ang gitawag mo nga mo'y maayo, wala usa nga maayo si Yahweh. Apan kon gusto nga mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kung gusto kayo nato nga maghinulsol og makapahimot kang Yahweh, kinahanglan maamguhan nato nga gawas sa iyang espiritu bisan kun kita naghunahuna nga kita nagbuhat og maayo, kita mga makasasala nga gawas kang Yahweh ang bisan unsang kaayuhan nga makita nga gikan kanato kay tawhanon og matarong lang. Isaya 64:6. Apan kaming tanan sama sa mahugaw nga butang ug ang tanan namong pagkamatarong ingon sa usa ka panapton nga nahugawan. Ug kaming tanan nangalaya sama sa usa ka dahon ug sama sa hangin ang among mga kasalanan magapapahawa kanamo. Kung kita tinuod nga husto, kung kita tinuod nga gusto nga maghinulsol, kita kinahanglan dili lamang maghinulsol gikan sa unsay atong gibuhat, apan maghinulsol kung sikin sa kita. Sa diha nga kita gibautismuhan ngadto sa pamilya ni Yahweh, kita literal nga gikan sa mga anak sa unod ngadto sa mga anak sa kahayag o espiritu kang Yahweh. Unsa ang ingon ni Yeshua nga kita mahisama, no? Katong anak sa unod gikan ni Satanas, no? Ngadto sa mga anak sa kahayag o espiritu kang Yahweh. Unsa ang ingon ni Yeshua nga kita mahisama kung kita magdahom nga makasulod sa kingharian? Mateo 18:2-4.
Og sa gitawag ni Yeshua ang usa ka gamay nga bata, gipahamutang siya ni Yeshua sa ilang taliwala ug siya miingon, sa pagkatinuod ako magaingon ngana kaninyo, gawas kung kamo makabig og mahisama sa gagmayng mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unya bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ingon ining gamay nga bata, kini siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Ang gamay nga bata, mga bata, wala magpakita sa mga kalagmitan sa tawhanong kinaiya. Sa mga gidakon sa mas magulang nga mga bata, mga teenager o mga hamtong. Ginahuna namo ang gagmay nga bata, mga bata nga matamis o inosente tungod sa ilang batakan nga pagkamainubsanon o dali tudluan o mapasayloon nga kinaiya. Bisan pa niana, sayo kaayo sa kinabuhi ang mga tinamdan ni Satanas nagsugod sa pagsulod sa atong mga hunahuna. Amat-amat, kini nga mga nagsugod sa pagpakita sa lain-lain nga ang sa pagsukol o pagsupak sa otoridad. Nagsugod kami sa paglagot nga gisultihan kami kung unsa ang buhaton. Nagsugod kami sa pagpasakop sa mga kapritso nga naggikan sa mga tinguha sa among unod. Ang among mga una nagsugod sa pagkabalaka sa ako, no, akong og ako. Isip resulta sa influensya sa pagsibya ni Satanas gikan sa tanang palambo og naghambin niining sayop nga mga kinaiya ngadto sa mas dako o mas ubos nga mga ang mao ang gi-inspirar ni Yahweh si Pablo sa pagsulat sa Roma 3:10. Sumala sa nasulat na walay bisan usa nga matarong bisan usa. Usab sa Ecclesiastes 7:20, kay walay matarong nga tao sa yuta nga nagabuhat og maayo o wala makasala. Karon hunong sa makadiyot og itandi ang kinaiyanhon nga hunahuna sa usa ka tawo sa iya sa Elohim. Si Yahweh wala mabalaka sa kaugalingon. Napuno siya sa nagdagayday nga gugma. Siya nahigugma sa tanang tawo, imbes nga kuhaon gikan kanila, gusto niya nga hatagan sila og mga panalangin tungod sa iyang dakong gugma og kahingawa sa katawan. Dili siya mabatukon, masupilon, masuko og uhakog. Gusto sa Elohim nga kitang tanan sa katapusan mahisama kaniya. Busa gusto niya nga kita mutalikod og maningkamot sa pagbuntog sa daotang impluwensya sa Satanas sa atong paghuna-una og mga lihok. Kini sa esensya mao ang mahitungod sa paghinulsol. Walay bisan asa sa Biblia nga si Yahweh nag-ingon nga sayop ang pagbaton og tukma nga gugma sa kaugalingon. Gugmaon gyud imong kaugalingon, no? Kay unya walay tawo nga nagdumot sa kaugalingonod kundi nagalima og nag-amuma niini sama sa gibuhat sa atong agalon ngadto sa kongregasyon. Efeso 5:29. Kita gisultihan sa paghigugma sa uban sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Mateo 19:19, Mateo 22:39 ug Marcos 12:33. Sa diha lamang nga atong higugmaon ang atong mga kaugalingon labaw sa gikinahanglan nga pagtagad sa kaugalingon og sa kapildihan sa uban nga kita kini mahimong sala. Take note, no? Dili sayop nga mahigugma sa kaugalingon, pero kung mulabaw na nga makahimo tag di may sa uban tungod sa tubag sa kaugalingon, kana mamahimo na kining sala. Ang Elohim mihatag kang Adan og Eva og batakang panudlo sa iyang paagi sa pagkinabuhi. Ang paagi sa kagamahanan ni Yahweh pinasikat sa balaod ni Yahweh. Pinaagi sa paghatag og pagpaambit. Unya mitungha ang Satanas sa maliputon nga paagi iyang gilimbungan si Eva sa dili pagtuo sa gisulti sa Elohim o gihaylo siya sa pagkuha
sa gidili nga bunga. Si Adan mikaon usab sa bunga. Genesis 6 og 17. Pinagi sa pagkuha og pagkaon sa bunga sa kahoy sa kibalo sa maayo og dautan, si Adan og Eva nagduha-duha kang Yahweh og nagluib og mikuha sa ilang kaugalingon sa sa kibalo kung unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Sa pagdesisyon ni alang sa ilang kaugalingon sa husto gikan sa sayop. Sa pagbuhat sa ingon, sila misukol batok sa otoridad sa Elohim. Misupak sa balaod o sugo nga iyang gihatag kanila og nakasala. Ang ilang mga mata karon naabli sa paagi ni Satanas sa pagpreserbar sa kaugalingon og garbo nga adunay kagawasan sa pagpili sa paggamit niini nga hakog nga katuyuan. Genesis 3:7. Kung nga sa katao maghinulsol, siya karon nagtugyan sa iyang kagawasan sa pagpili balik kang Yahweh og nagsalig sa hingpit nga paagi ni Yahweh 100% sa iyang kinabuhi. Galatia 5:25. Busa magkinabuhi kita pinaagi sa espiritu og gitugyanan ngadto sa espiritu. Ang espiritu og kinaiya sa pagsukol gikan ni Satanas misulod sa ilang mga hunahuna. Ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing karon nahimong hiwi, malibungon og walay kaayuhan. Jeremiah 17:9. Mao kanyang paagi nga ang sala misulod sa kalibutan. Pinaagi sa usa ka tawo, si Adan, Roma 5:12. Ug ang silot sa kamatayon gipasa sa tanan dili tungod sa sala ni Adan, dili tungod sa kabilin, kundi dili tungod kay ang tanan sa samang paagi nakasala sa samang bersikulo. Kitang tanan sa dihang gagmay pa kita adunay mapaubsanon daling tudluan nga kinaya sama ni Adan ug Eva sa dihang sila unang gilalang. Apan unya ang atong mga una-una nagsugod sa pagka-influensya ni Satanas, kita usab nakasala batok kang Yahweh nga nahimong kalibutanon og nag-alagad sa kaugalingon. Og atong padayon kini sa sunod nga atong sibya sa sunod nga panahon. O atong hisgutan ang pagdugang ini kining gitawag og ang original nga mga pulong sa Hebrehanon o Grego nga gikan sa pulong nga paghinulsol. Daghang salamat sa pagpaminaw. Yahweh bless.